Honey Cardenas and family. At usab nga ilakip sa pasalamat ang pagampo alang sa pagpasalamat nila Donnie Milabon and family, Cruzilla Libardos and family, Noel Jennifer and family, Maturan ug Susan Rosal and family, Mayols family, Irma C. Sold, Mr. and Mrs. Jason Abatayo Chu, gikan ni Christian Celine Salcedo and family, gikan ni Barobong and Rose, Bubong and Rosie, gikan ni Mr. and Mrs. Clement A. Morelia and family, gikan ni Son and family, gikan ni Boli and Lolita Villanueva and family, Celestina S. Godes, Lionel and Shirley Amos and family, Dave and Angeli K. Castillon and family, Neil and Hazel Amos and family, Aida Antipina and family, gikan sa Humuad family, Pizon family, Princess Capiluza and family, gikan ni Mark Cheng and family, gikan ni Nelma Riches Jr. Ibanez family. Pasalamat usab alang sa tanang grasyang nadawat gikan ni Marlene Lawaya and family. Ilakip nato sa atong pagampo ang Thanksgiving birthday ni Jimmy E. Managing, ni Criza Carmel C. Sol, ni Jimniar Ray, alang sa birthday ni Juliet Salboro, ni Mary Carmelita Bustamante, sa 40th birthday ni Julius Cesar Catingo, sa 43rd birthday ni Brazil Ozamis. Usab at yan po ang mga prayer intentions, petition, call and healing prayer of Prince Ibrian for guidance and enlightenment of Zibarti Liba in taking the Civil Service Board examination, for safe travel of Weldon and Sean Mayon, for good health, guidance, and work protection of Danilo de los Reyes, alang sa kaluhan sa sakit ni Timothy Osia, for good health, protection, enlightenment, and guidance of gikan ni Alma Coyne, for passing the board examination, for the petition, for the guidance for the board examination for pharmacists this coming November 2022. Ato usab nga ilakip sa atong pasalamat ang atong mga deboto gikan sa Tudela, Clarin, St. Vincent de Paul Parish, usab sa St. Joseph Hospital, Vic General Merchandise, De Guzman Clinic, Philippine Statistics Authority, St. Peter Life Plan Incorporated, Ozamis Multipurpose Cooperative Incorporated, Gigi Megamall, Sacred Heart of Jesus, Holy Face of Jesus, sa Limon Junk and Excavator, sa Diocesan Divine Mercy Devotees, ug sa AAA Gasoline Station. Pasalamat usab nila Sister Fe Navares, Sister Ana Carillo, ug Sister Lilian Anchula. Atong sa kalag nila Carmen, Arman Sr., Kidereka, Daniel Sr., Erlinda, Wilfredo, Gregorio, Faustito, Natividad, Salina, Anaclito, Merna, Enrico, Arcudio, Alejandro, Corazon, Silvano, Jubito, sa kalag nila Joven, Dominador, Erlinda, Pilipa, Advincento, Feliciano, Marzana, Antonio, Michael Cris, sa kalag nila Ruth, Vicente, Concordia, Rosalie, Tomaza, Luaz, Roqueza, Rosalyn, Melodine, Victoria, Dominador, Mercedes, Julianito, Rosa, John Ray, Angelo, Diosdado, Presentacion, Dadzon, Lorenzo, Santos Sr., sa mga kalag nila Anisita, Alma, Leopoldo, Andrea, Edita, Agapito, Florencio, Valentin, Maria Mercedes, Aurelio, Magdalena, Mary Angel, Enriqueta, Rodolfo Sr., Rodolfo Jr., Rolando, John Gilbert, Felicissimo, Filomeno, sa mga kalag nila Manuela, Benito, Heriberta, Vicenta, Rosario, Aquirito, Severino, Victoriano James Sr., Jocelyn, Edwin, Anne Rosemary Sr.,
Roberto, Ronald, Stanislao, Vivencio, Teodola, Custodio, Al, Ed, Joven, Catalino, Eddie, Casiano, Gorio, Consolacion, Sister Paz, Nila, Romeo, Ronil, Danilo Jr., Maria Silda, Marie Days, Nestora, Dionesia, Conrada, Pablita, Sister Rosetta, sa kalag nila ug sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na ngadto kanila nga wala nay gahandom. Sa makausa, among gihangyo ang tagiya sa sakyanan sa YFM 997 dapit sa Baliti nga unta ato ipapark og sakto ang imong sakyanan. Sa makausa, ang tagiya sa sakyanan nga YFM 997 nga dapit sa Baliti. Daghang salamat. Mga igsoon ko diha ni Kristo, mayong hapon kanatong tanan og welcome sa pagsaulog sa ikaunom nga nobena misa alang sa atong mahal nga Berhen sa Kuta. Gipangandoy mo ba ang kalinaw sa kinabuhing dayon? Ang tunhay nga kalinaw, kagahapon, gipaambit o gipatinaw kanato ang matuod nga kalinaw, nga lahi sa kasagaraan natong panlantaw. Ang tunhay nga kalinaw mutumaw. Diha sa pagsusi o pag-aninaw sa kalinaw sa kasing-kasing ug tanlag o konsensya. Usa ka kasing-kasing o tanlag nga anda mo sakripisyo alang sa kaayuhan sa atong isig kataw o isig kaingon. Susama sa gihuptan ug nasinati nga kalinaw sa atong mahal nga inahan. Daygon nato ang Ginoo uban sa atong mahal nga Berhen sa Kuta. Viva Jesus! Viva! Viva Berhen sa Kuta! Viva! Viva Berhen Maria! Viva! Nining ikalimang nobena misa, ang atong santos nga misa, pagapanguluhan ni Reverend Father Rolly Lagada, uban nila ni Reverend Father Zacarias Montifalcon, Reverend Father Juniper Ondo Roma, Reverend Father Marvin Osmeña, Reverend Father Fernando Aguilar Jr., Reverend Father Alejandro Balbuena, Reverend Father Jason Panagiton, Reverend Father Jesse Langgam, Reverend Father Timmy Ruben, Reverend Father Dexter Banuelos, Reverend Father Sandy Mera Cometa, Reverend Father Quincy John Sanduna, og Seminarian Romel Rodinas. Sa dakong kasadya, atong sugdan ang santos nga misa, pinaagi sa awit sa pagdaig palihog maninog ang tanan.
Sa ngalan samahan ug sana kog sa Espiritu Santo. Mga igsoon, atong hinulsulan o basulan ang atong mga sala, aron mahimo kitang angayan og takos sa pagsaulog nato ni Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kay nakalampas sa uyamot, sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghelong mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Kristo kaloy kami, Ginoo kaloy kami, Ginoo himaya sa Dios dito sa langit. Dinis sa'yo ang Diyos langit nung hari, Diyos amahan gahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. So Kristo buktong anak sa Ama, Ginoong Diyos ko dentro sa Diyos. Kawang nagawag ta sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kawang nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamong. Maya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang. Aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog sa pagpanglingkod. Ang pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Sa panahon nga si Akas, anak ni Hotan, ug apo ni Oseas, maoy naghari sa Huda, misulong sa Jerusalem si Rasin, hari sa Syria, ug si Pika, ang anak ni Romelia nga hari sa Israel. Apan wala nila kini mabuntog. Sa pagabalita sa hari sa Huda, nga ang kasundaluhan sa Syria nakasulod na sa yuta sa Israel, nalisang siya ug ang iyang katawhan, ug nangmurog sila ingon sa kakahuyan sa lasang nga gihuros sa hangin. Ug miingon ang Ginoo kang Isayas, lakaw, sugata si Akas, pauban na si Serhasub nga imong anak. Si Akas atua sa tumoy sa kanal sa tubig, sa ibabaw nga linaw, duol sa dalan paingon sa uma, nga ginganlag, uma sa maglalaba. Ingna si Akas, pagbantay, ug ayaw kahadlok sa kasuko ni Hari Rasin, ug ni Hari Pika, kay sila sama lamang sa aso, sa duha ka agipo nga nagkapalong na. Naglarog mangilad batok kanimo ang Syria ug ang Israel. Nag-ingon sila, sulungon ta ang Huda ug lisangon ta kini, ug buntugon ta kini aron maato. Ug paharion ta didto ang anak ni Tabeel. Tungod niini, nag-ingon ang Ginoong Dios, dili kini mahimo ug dili kini kay ang Syria ug ang Damasco sa marakahuyang ni Rasin. Kan umag 5 ka tuig gikan karon, mabungkag ang Israel ug dili na mahimong nasod. Ang Israel sa marakahuyang sa siyudad sa Samaria ug ang Samaria sa marakahuyang kang Hari Peka. Kung kulang kag pagtuo, dili kagayod mulungtad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos nagsaga sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Halangdon ang Ginoo ug angayng daygon diha sa siyudad sa atong Dios. Ang iyang balang bukid labing matahom sa kabukiran, mawang kalipay sa tibok nga kalibutan.
bukid sa Sion, ang kinalayan sa amihanan. Mawang siyudad sa dakong hari, ang Diyos ana sa iyang mga kuta. Gibantog siya sa pagkadalang panan. Kaya niya nagatigom ang mga hari, nagakuyog sila sa pagpangabot, nakakitausap sila og nalipong dayon, nangalisang nangaparot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya gisaway ni Jesus ang mga lungsod diin himuan niya ang kadaghanan sa iyang mga milagro. Kaya ang mga tao wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot usab nimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pa himoa sa Tiro o sa Sidon, ang mga tao dito dugay na unta nga nagsapot og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa taga Tiro ug sa taga Sidon kay kaninyo. Og ikaw Kapernaum, buot kang mubayaw sa imong kaugalingon ngadto sa langit, itambog ka hinuon ngadto sa impyerno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, aniya paunta kini karon adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Maayong hapon sa atong tapad. Kuhita ng inyong tapad o wa ba na gig kakurog diha. Adunay istorya sa mga bato ba? Kining mga bato. Usa ka gabi ini ana, minghangyo sila sa Ginoo kay gusto sila nga ipuli sila sa mga bituon sa taas
Tungod kay gusto po nila nga mo sidlak po sila, gatuo man sila nga inog, naa sila sa ibabaw, sila na pod ang musidlak. Sa kamaayo sa Ginoo, tugutan sila sa ilahang gipangayo. Mao na nga ang mga bato karon to na sa ibabaw o ang mga bituon na ana sa ubos. Apan sa gihapon, ming sidlak ang mga bituon bisag naa sila sa ubos o hastag yapong ngit-ngita sa mga bato nga tuwa sa ibabaw. Mao nga mihangyo na pud sila sa Ginoo, Ginoo, ibalik na lang mis ubos. Abi namog sa among nahimutangan, musidlak ug musigami. Apan ang pagsiga di ay naa di ay sa among kasing-kasing. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Sapagkat tinuod usahay sa tong kinabuhi kita nga mga tao, ulantaw tas kinabuhi sa uban, unya nagtuota nga kun ang atong kinabuhi susama silang kinabuhi musidlak ta. Apan kung mulantaw di ta sa tong kaugalingon, naaraman di ay dinha ang gasa, ang panalangin nga gihatag sa Dios, tungod kay ang matag usa nato gitagaan kita og mga panalangin, gitagaan kita og mga gasa, gani apil o kabahin sa atong kinabuhi ang pagka-Dios tungod kay gihimo kita sa dagway o kasamahan sa Dios. Ang ebanghelyo karon giingnan sa Ginoo kining tulo ka syudad, Corazin, Bethsaida, o kining Capernaum, pagkaalaot, pagka makaluluoy. Nganuman, ang Corazin, diha gitukod sa Ginoo ang sinaguga, nga diin gihimo nga seat of Moses. Ang Bethsaida, diha gihimo niya ang daghan kayong mga milagro, o usa na niani nga milagro katong pagpakaon sa atong Ginoo sa 5,000 ka mga tao, walay labot sa mga bata o sa mga babayi, pinaagi sa 5 ka pan o sa 2 ka isda. Sa Capernaum, nahimo kini nga second home sa atong Ginoong Hesus. Naa didto ang balay sa ugangan ni Simon Pedro. Ug mao ni ang pahulayanan sa atong Ginoo, unya posible nga daghan pang mga milagro nga daw wala masulat ug apil sa ato ang balaan nga kasulatan, apan nahitabo kini sa Capernaum tungod kay nagpirmihan ang atong Ginoo. Apan bisan pa nianang mga dagko nga panalangin nga ilang nasinati, matud pa sa ebanghelyo, wa sila mausab, walay epekto sa ilang kinabuhi, walay nahitabo nga kabag-uhan. Ug mao kini ang gusto sa Ginoo unta nga ni kanato. Nga atong lantawon diha sa atong kaugalingon, ang lihok sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo, ang panalangin sa Ginoo, nga dili lang nato kini pahimudsan, apan adunay mahitabo sa atong kinabuhi. Adunay mahitabo nga kabag-uhan sa atong pagkatao. Adunay kausaban sa atong kasing-kasing. Ang panalangin sa Ginoo, maghatod unta kini kanato una, nga mamaghimo kitang magmapasalamaton sa Ginoo sa mga grasya o sa mga panalangin nga atong nasinati diha sa atong kinabuhi. Usahay no, ang panalangin nato dili nato ma-appreciate tungod kay usahay mura ba og makaingon ta nga kulang pa. Pero bisan ginagmay nga mga panalangin, angay natong pasalamatan kini sa Dios tungod kay grasya o panalangin kini. Ug ang panalangin, angayan kini natong ampingan tungod kay basin kung kuwaon kinis Ginoo. Pananglitan sa atong kinabuhi, kung healthy kaayo ta, ampingin ang inyuhang health kay basin kung pipila ka adlaw magsakit ta. Pero kung ampingan nato, ato kini nga masinati nga diha sa ato ang pagpanalangin sa Ginoo, ato kining magamit diha sa pagpangalagan. Di ba? Ampo tas Ginoo nga maayo ta og lawas, pero kay maayo man tag lawas, daghan na hinuon ta gibuhat, kunya wa na hinuon taming simba. Gampo tas Ginoo nga doon na tay trabaho, pero pag naa na tay trabaho, wala na pud tay panahon sa Ginoo.
Ang atong pagpangayo sa panalangin, ang atong pagpasalamat sa mga panalangin, magdala unta kanato nga magpasalamaton ta sa Ginoo ug mamahimo nga ang Ginoo maoy sentro ug una sa atong kinabuhi. Ikaduha, sa mga panalangin sa Ginoo nga atong nasinati, maghatod unta kanato sa atong kasing-kasing nga mapaubsanon. Kinsa man dinhi karon nga nakabalo kon pila na katuig o pila pa katuig ta nga mabuhi sa kalibutan. Wala gyud. Kung wala ta makabalo, posible nga unya, simbako, posible nga sunod adlaw. Kung baunay hunahuna tanan nato, maningkamo ta nga magtinarong, maningkamo ta nga atong ulian ug muuli kita sa atong mga maayong kabubuton sa mga taong napasakitan nato. Matag higayon, matag buntag, inugmata nato, inugpasalamat nato sa Dios, ug maghuna-huna ta nga sunod adlaw, wa na ta, maningkamo tag tinarong, maningkamo tag buhat, sa unsa ang kabubuton sa Dios, sa unsay mga tahas, sa unsay mga tawag nga anaa kita karon. Ikatulo, ang panalangin sa Dios nga atong nasinati, magdala unta kanato sa pagkamanggihatagon. Mupaambit kita ilabinas mga tao nga nanginahanglan. One time, miaging simana, nagmisa ko sa usa ka kapilya dito sa Panaon. Unya paghalad, usa ka inahan ug anak nagdayong og hapsak nga rice. Pag humana sa misa, sila ra po'y gadayong ngadto sa sakyanan para ikarga. Muna ako siyang gipasalamatan. Mader, salamat kayo sa imuhang gihalad nga rice. Mayngon siya nga, walay problema, Pader. Abi nimo, Pader, kaning mao nga rice, ako ba ning inahagan? Kanang mangani ka, kanang ahag, manghagdaw ka, humanang giani. Munang ako siyang giingnan nga, Mader, nganong imo maning gihurot, nga imo man di ay ning hinagdawan, lisod biya ning manghagdaw. Mayon siya nga, walay problema, Pader. Basta ang importante, makahalad ko sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, dili babag ang kawadon, dili babag kon igo-igo lang ang atong pangita. Ang mga tao nga manggihatagon, dili na sa kadaghan nga naa nila, apan diri day na sulod sa kasing-kasing. Kung manggihatagon kita, mupaambit gyud ta ug di gyud ta kapugong nga mupaambit bisan diutay, bisan ginagmay ang anaa kanato. Ug mao kini ang gusto sa Dios. Sa mga panalangin nga atong nasinati, kung gusto pa kitang bubuan sa daghan pa, kabalo na kita unsay atong himuon. Magpasalamat kita kanunay sa Dios matag adlaw, bisan pa sa mga ginagmay nga mga kasinatian, bisan pa nga mga ginagmay nga mga panalangin, bisan pa sa ato ang mga pag-antos, panalangin na sa Dios, pasalamat ta sa Dios. Ikaduha, maghatod unta kanato sa pagkamapaubsanon sa kasing-kasing. Tunod kay ang tanan nga niya kanato gawas sa sala, iya kini sa Dios. Ug ikatulo, maghatod kini kanato sa kasing-kasing nga manggihatangon. Wala gyoy kabos nga way ikahatag, ug walay mga adunahan nga wala manginahanglan. Ug ipahinumduman kita sa Dios sa paghimo ni ana ug sa pagbuhat nato ni ana, dugang mga panalangin ug grasya nga atong masinati sa atong kinabuhi. Palihog sa pagtindog. Magampo kita sa Dios Amahan nga sa walay hunong naghimog mga milagro sa kalibutan ug sa matag pangamuyo atong awiton ang tubang. Diyos among amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himuha nga ang tanan nga nag-alagad sa simbahan,
ilabi na sa among Santo Papa Francisco, sa among Arsobispo Martin Humuad, sa mga obispo ug mga kaparian, makasinati unta sa iyang inahanon nga gugma ug kaluoy, ilabi na sa pagpatunhay sa misyon ni Jesucristo, ngadto sa labing suok nga dapit, na naglisod sa pagdawat sa mensahe sa kaluwasan. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Hibuot ikaw nga si Maria may mong hinahan sa banay diha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Pinagi sa iyang pagpangama, mapunoon ta sa gugma ug kabalaan ang matag pamilya. Kabuligan unta ang mga ginikanan sa maayong panglawas ug panghuna-huna aron sila tunhay nga makaumuma sa ilang mga anak ug busa mga muyo kita kaniya. Imong gihatagan si Maria ug kusog didto sa tiilan sa krus ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagabanhaw sa imong anak. Kunhuran unta nimo ang kalisdanan sa mga gimbug-atan sa ilang mga gilukdo, labi na ang mga magtutudlo, mga negosyante, mga masakiton, mga himalatyon, mga dinaog-daog, mga binilanggo, mga subanen ug mga kabus. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan. Pinaagi sa iyang pagpangama, hatagi ug kusog ang mga huyang. Labi na ang mga batan-on nga makasinati sa krisis sa mental health. Hatagi ug kadasig ang mga naguol, labi na ang mga biniyaan ug sinalikway. Ug panalangini ang kahalangdon sa mga mangrove forest reserves. Ilabi na sa Bangumbang Malaubang Forest Reserve ug busa mga moyo kami kaniya. Imong gibutan nga si Maria mahimong tigpangama sa mga Pilipino ug imo pagayong gihatagan ang among mga katigulangan ug pinatuyo niyang pagpanalipod ubos sa titulo sa Birhen sa Kuta. Himoa nga sa among mga pagpanaw mapanalipdan kami kanunay batok sa hulga sa terorismo, sa mga daotang laraw sa mga antikristo o sa mga malimbungon nga katawhan nga nagpahimulos sa among kahuyangon o kakulangon o busa nangamuyo kami kaniya. Imong gipurong-purungan si Maria nga rayna sa langit. Pinaagi sa iyang pagpangama, himua nga ang mga nangamatay maglipay unta dinha sa imong gingharian hangtod sa kahangturan ug busa nangamuyo kami kaniya.
o Ginoong ginikanan sa mga panalangin o grasya dungga kami diha sa among pagsangpit kanimo. Ihatag kanamo ang amo nga mga panginahanglan, itugot nga pinaagi niini kami unta mutubo diha sa among pagsunod kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan ang makagagahom sa tanan. Duwato na ta gikan sa imong mga ang sa pagpagimay alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo kami nga nagapasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo. Gumikan sa imong grasya, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magaday kami magapasidungog ug magasangyaw kanimo, diha sa bulahan nga Maria kanunay nga Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay paghanaw sa himaya sayang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayang nga walay pagkapalong, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busang tanan nga mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagawi sa usa ka bagong awi sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong malayuno nga himaya, diha sa usa ka awi sa pagdaig sa pagingon. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kanlis. Mipasalamat kanimo pag-usam. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng magabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Timuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Timuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Martin among Arsobispo ug sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong, kalugi kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygo na mo ikaw nga himayaon, pinaagi ni sa Kristo ang imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayuusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunugos. Naana sa mga langit, hanggang umahon ka ng imong harian, matupad ang imong pagod, dinis sa'yo damay mo sa langit, ang kalangulan mo sa matagan ihatag ka na mo karong adlaw. Umbasay doa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasalang ka na mo, kung pili mo kami dito sa panulan, inunuwa, luwasa kami. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa magbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
ug sibo sa imong kabubuton na tayo kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuon. Mga igsuon, kini mao si Jesucristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita karon nga gidapit sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
O karon atong isunod ang second collection. Pagampo kita. Ginoo, human makaambil sa kaluwasan nga dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya, ug nga mahiagom kami sa imong kanunayng panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo ni San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Pangalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kaming nagahangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban siyang daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Pagampo sa Birhen sa Kuta. Makagagahom nga Dios, kami mong mga anak, nangalipay kaniyaman kami, ubos sa panalipod sa labing bulahan nga Birhen Maria, ang among pinangga nga Birhen sa Kuta, itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunayng kayuhan sa lawas ug kalag, maaga kami latas sa mga kasakit nining kinabuhi, ug sa among mga pagpanaw, malikay kami sa tanang katalagman, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog sa pagpanglingkod alang sa mga pahibalo. Pahibalo. Ugma puhon ni July 13, 2022, adlawng Miyerkules, atong pagasaulugon ang ikapitong novena misa. Ang novena magsugod sa maong oras gihapon sa may alas 3:45 sa hapon ug isunod na dayon ang Santos nga misa sa may alas 5 sa hapon. Ang muabag kanato ugma puhon mao ang mga debuto sa Birhen sa Kuta sa parokya sa Pangabuan ug sa parokya sa Tanggob. Ang atong mga mass sponsors mao ang Department of Education, Ozamis City. Lakip na ang Ozamis City National High School, Pulot National High School, Labo National High School, Labinay National High School, Tabid National High School, sa Ozamis City School of Arts and Trade, sa Gala and Montol National High School, ug sa uban pang kalagbit nga mga eskwelahan dinhi sa Ozamis City. Usab ang atong sponsor, dugang niini, ang atong sponsor, ang Mayor Hilarion A. Ramiro Sr. Medical Center o MARS MC. Lakip na niini ang Gaizano Capital Ozamis
and South Wing Mall sa Nason Family sa Philippine Navy 622nd Naval Squadron Reserve. Ang atong ma-in-charge niining ikapito nga novena misa mao sina Sister Eva Odmina, si Sister Getmeng Wong, o si Miss Darcy Hamoner. Nining tungura, atong pasalamatan ang atong mga kaparian nga miduyog ambit kanato karon niining ikaunom nga novena misa. Atong pasalamatan si Reverend Father Zacarias Montefalcon, Reverend Father Juniper Ruma, Reverend Father Marvin Osmeña, Reverend Father Fernando Aguilar Jr., Reverend Father Quincy Johnson Duna, Reverend Father Sandy Comita, Reverend Father Dexter Banuelos, Reverend Father Andil John Baran, Reverend Father Jerry Lawrence Tautuan, Reverend Father Jesse Langgam, Reverend Father Alejandro Balbuena, Reverend Father Timmy Ruben, Reverend Father Jason Panagiton, uban ni Seminarian Romel Rudinas. Usab, kita magpasalamaton diha sa atong Ginoo sa panalangin nga iyang gihatag kanato karong adlaw bisag ulan, sa pagdasig sa atong mass presider karong kahaponon, ug pagtudlo kanato nga diha sa pagdawat sa mga panalangin, lakip na ang atong mga pag-antos, angay hinumduman nato ang tulo ka butang. Una, angay na magpasalamat ug magdayeg kita sa Dios. Ikaduha, sa pagpabiling mapaubsanon. Ug sa ikatulo, angay nga ipaambit kung unsa man dani ang abot ug bunga sa maong panalangin. Daghang salamat, Reverend Father Rolly Lagada. Salamat usab sa mga nagpahiluna, sa mga nag-andam ug nag-sponsor sa atong kasaulugan karon, sa mga apostolado sa Beren sa Kuta, sa San Isidro Labrador, sa parokya sa Tudela. Ato silang pakpakan. Usab sa Holy Child Parish sa Clarin. Ato silang pakpakan ug sa St. Vincent de Paul Quasay Parish. Uban sa ato mga mambabasa nga mga sponsor, ato silang pagpakan. Ato usab nga pasalamatan ng atong mga mass sponsors sa St. Joseph Hospital, Vic General Merchandise, De Guzman Clinic, Philippine Statistics Authority, St. Peter Life Plan Incorporated, uban sa ilang branch manager na si Mr. Lordan Solon. Sa Uzamis Multipurpose Cooperative Incorporated, sa GG Mega Mall, sa Sacred Heart of Jesus, sa Holy Face of Jesus, sa Limon Junk and Excavator, sa Diocesan Divine Mercy Devotees, sa AAA Gasoline Station. Pasalamatan usab nato ang DXDD Radio Television nga pwede nato madungog diha sa kahanginan ug pwede nato malantaw sa cable sa Channel 18 ug Channel 19. Usab atong pasalamatan si Sister Fe Navarez, Sister Ana Carillo ug Sister Lilian Antiola sa ilang kadasig isip mga in charge ni ining atong ikaunom nga novena misa sa mahal nga Berhen sa Kuta. Daghang salamat. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausab kanim. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa dadag isangyaw ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Viva Santa Maria! Pakpakan na to ang Ginoo.